Ang One TV Usamis mudalit kaninyo sa Kristuhanong programa aron sa pagpalawom ug pagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios, pagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Namugna kining programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Og karon ania ang inyong alagad, Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Praise the name of the Lord. Diana sab kining inyong ubos nga alagad, Bishop Ricardo Cortuna, maghatag na sab kaninyo sa pulong sa Ginoo, pulong sa mga pagdasig, pulong sa kinabuhi. Hallelujah. Ang pulong sa Dios dagingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Hallelujah. Ning programa sa telebisyon karon nga adlaw sa kaluwasan. O kumusta kamo akong mga suking subaybay ning atong programa sa telebisyon? O pangakong mga panghinaot ngang Dios magapanalangin kanunay kaninyo, magatabang. Aliwala sa daghan kayong mga problema nga atong giatubang sa matag adlaw mga kaigsoonan, but we still believe God is with us. Hallelujah. Because our God that we serve is Jehovah Jireh, Jehovah Sit Ginoo, Jehovah Rapha, El Shaddai and El Elyona. Praise the name of the Lord. Mga kaigsoonan ko sa Dios. Hallelujah. Kutob sa maabot ng atong pag-sibya nininga buluhatos Ginoo dinhi sa telebisyon. Hallelujah. Akong mga higalang mga pastor, salamat din sa Usami City, din sa Gangos Assemblies of God, Pastor Lagata, din sa Carmen Annex, si Pastor Bendola, din sa ako ang silingan, si Pastor Warjon, Goring Warjon, kung buban pang mga pastor sa Jimenez, sa, gitawag na to, sa Pastor Mihio o sa Sinakaban, si Pastor Bill Bali. Hallelujah. O sa tanan nga mga buti ni, o kumusta usab sa akong, ako ang District Superintendent si Al Cibuala o si Al Lapura ang ato ang District Treasurer. Hallelujah. Ang Diyos magkapanalangin kaninyong mga kaigsunan, mga higala kong mga pastor, o mga kauban ko sa buhat, o kanako, o atanan ng mga suki kong tigsubaybay nining atong programa sa telebisyon, karon ang adlaw sa kaluwasan. Now, karon mga kigsunan ko, doon na mo yung mga Biblia, atong ablihon ng atong Biblia, alang sa pagpamalando. Kapitulo 5, versikulo 21. Apan sa dili pa, magamputas, makadihon, tungod kang pulong sa Dios, balaan. Nagpasalamat kami kanimo Dios dinhi kay higayonan nga gihatag kanamo karon sa pagpaminaw sa imong mga pulong. I-bless kini alang sa imong mga katawhan nga dunay makuha nga mga pagtulon-an, ug salamat kanamong tanan pasaylohon nimo sa imong among mga sala, ug tugot ni Ginoo nga ikaw makig-istorya gayud kanamo Ginoo sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, amen o amen. Dinhi ini gaingon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Epeso 5, versikulo 21. Tungod kang Kristo, magpagtinahuray ka mo sa pagtinahuray ka mo. Mga asawa, tahura, uksundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod o nagsunod ka mo sa Ginoo. Kayang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao maoy ulo sa simbahan, o si Kristo mismo mao ang mangluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa, hinanglan mo tahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod o nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban ang pulong.
Sa ingon ini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diya sa bugos niyang kaanyag, puti o walay ikasaway, walay buloying o kunot o bisan unsa pa. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingon, lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa o nahigugma sa iyang kaugalingon, walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinoon niya kini o pakanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga buhi man kita sa iyang lawas o kay mga bahi man kita sa iyang lawas, sumala sa gingon sa kasulatan, tungod nini ang lalaki mo biya sa iyang amahan o inahan o mo tipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahinas sa kasulatan o sa akong huna-huna nagpasabot kini kang Kristo o sa simbahan. Apan, alang usab ni ini, alang usab kini kaninyo, inahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kogalingon o ang asawa usab kinahanglan mutahod sa iyang bana. Dalaygon ang pangalan sa Dios Higsuon kos Ginoo o ang Dios nagapanalangin sa pulong sa Dios nga atong gibasa, nga atong gipasukad sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Epeso kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod 33. Ang atong isigutan karon mao roles and responsibilities in Christian's marriage. Role and responsibilities in Christian's marriage. Niadtong tuig 1981 sa bulan sa July sa pitsa 29, one of the most highly, anong itawag na to, o highly publicized and glamorous wedding in history took place. Usaka, itawag na to, taga-Britannia, si Prince Charles. Naminyo sa usa ka babae nga gitawag nato og si Lady Diana. Sa ilang seremonyas gitambungan kini sa gitawag nato og daghang mga tao, almost 750 million people worldwide. Hallelujah. So ato pa labihan kataghan sa tibok kalibutan, no, katong mga nanambong ni ini nga kasal. Kunya adunay 4,500 ka mga pots of praise flower line daro to St. Paul Cathedral. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, mga kaigsoonan ko sa Ginoo. Partidagan ng bulak. Unya, adunay 2,500 people crowded that grand church where more than 75 technicians with 21 cameras work. Hallelujah. To enable the world to watch this wedding. No, adunay 75 ka mga technician o adunay 21 ka kamera aron ang tibok kalibutan makakita o makasaksi kung niini nga gitawag na itong kasal. Hallelujah. And they were
kanang gitawag nato the envy of millions. Dunay daghang milyones ka mga tao nga nasina sa maong kasal. They were rich, young, handsome. Dato kini batan-on. Salamat sa Ginoo. Unya mga kaigsoonan ko sa Ginoo, sa nagdugay ang ilang kaminyon. Hallelujah. Ang maong kaminyon sumala sa mga sugilanon, sa maong kaminyon collapse into adultery and divorce. Hallelujah. It takes more than a prince, a lady, and a palace to make a happy marriage. Nalaygon ang ngalan sa Ginoo. Bisan unsa kining kasal, mga kaigsuonan ko sa Dios, kining kaminyoon ba? Dili gini magmatter sa imuhang preparasyon. Sa imuhang gitawag na itong glamorous kayo nga wedding. Hallelujah. Nindot kayo atong daghantang nasaksihan, dili lamang kini nga kasal, ban pang mga kasal na ato ang nakita o nasaksihan, labihang ninduta. But after all, sa ilang lahutay sa kaminyoon, nahanaw kini mga kaigsoonan kus Ginoo. Hallelujah. Doon ay mga tao mingon, married may be made in heaven, but the maintenance must be done on earth. Salamat sa Dios. Anak, tingaling panahon na sa imong kasal, mura kag naas kalangitan, naas panganod. Pero ang lahutay ni ini mga kaigsoonan kus Ginoo. Kinahanglan kini o gitawag na to maintenance. Kung gusto ka ng imong kaminyoon mulahutay, mo survive, they required regular maintenance. They required effort. Hallelujah. Dili nito ka igagarantiya nga tungod kay nindot ang imong kasal, glamorous kayo ang preparasyon sa inyong wedding. Unya mingon na ka, it will last forever. No. Kung gusto ka nga mo last, magdugay inyong kaminyon, kanang gitawag, kanang mga vows kaminyon, till death do us part. Kamatayon ray makabulag. Kung gusto ka nga makasurvive ka niini, di required regular maintenance. Hallelujah. But more than that, di required a certain kinds of effort. Ang matag-usa, kinahanglang ilang trabahoon ang ilang mga responsibilidad as husband and wife. And we must do the right things to have successful married. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. And God's words tell us what those things are. Unsa man ang mga butanga nga gikinahanglan nato? God present His program for a happy marriage in the scriptures. Salamat sa Ginoo. Marriage work, ang kaminyoon, mahimo nga work well only when we pay attention to the role and responsibility God has mapped out for us.
Kung gusto ka, nga mula ho tay, ang kaminyo, dine, ihatag sa Dios ang insakto ng mga butang, kung sa'y angay nga pagabuhaton, aron ang kaminyoon, mulas. So, iyahang ang matagusa, kinahanglan, mubuhat sa iyang mga obligasyon. Og mubuhat usab sa iyang responsibilidad. Ingon nga ang Dios nagahatag ni ini kanato nga mga plano aron mo last forever ang atong kaminyo. Here in Ephesians chapter 5, listen to me my brothers and sisters in Christ. The Apostle Paul gave us the pictures of a Christian's marriage. In this case, passage about marriage, we see God-given roles and responsibilities of husband and wife. Hallelujah! Naghatag ang Dios og mga roles og mga katungdanan sa bana og asawa. Remember the context. Huwag mong tanawon. It is important for us to remember the context in which these instructions are given. Umahimo, basaha pagbalik. Aron makita og tataw kayo og masabtan nimo pag-ayo. Apostle Paul has been describing the spirit-filled life. Kanyang pagkapuno sa Espiritu Santo. Yang gihulagway kini in verse 19 up to verse 21. He uses several descriptive principles to define the activities of the spirit-filled life. One of these activities found in verse 21 lay the groundwork of what follows. Spirit-filled believers submit to one another because of Christ. Ngunit siya, kinahanglan ang tanang mga magtotoo submit sa matag usa. Tungod kang Kristo. They humbly seek to serve one another. Importante kayo ni ang pagpangalagad sa matag usa. Kanato mga kaigsoonan ko sa Ginoo. In what follow, Paul describe how his mutual submission is played out in the home. Praise the name of the Lord. Now, this passage describes marriage in the context. Hallelujah. Ihilagway niya ang kaminyoon dinhi. Our commitment to Jesus Christ, our commitment to our spouse, in a functions of our commitment to Him. Kay kining mga butang wala gani ni sa kaminyoon, dili gyud magdugay ang kaminyoon. Higala ko sa Ginoo. Makasusubo nga daghan kayo karong miintir sa kaminyoon nga murala gaduwa. Nagbuwag ang mga rason, nagkalain-lain ang ilang
mga rason. Ngano man, tungod kay nakulang sa gitawag na to commitment to each other. Kung wala ganit ay commitment sa Dios, wala po tayo commitment sa matag-usa ka na to, serving one another. Hallelujah. Equality is not the focus of this passage. No, dili. Function is, kung dili ang giisgutan din mo function. This passage is no way diminish equality of women as subservient or subservient. Subservient or less than men. The focus is on God's given role and function. Dili ingon nga kinsay labaw, kinsay bride, dili ingon ana mga kiksunan kus Ginoo. Kun dili kining gihatag sa Dios sa matang usa sa bana o sa asawa sa ilang mga roles, sa ilang mga pangsyon. The husband and wives are called to be obedient by God. Mao ni giingos Ginoo nga ang asawa o ang bana kinahanglang makat-on sa pagkamasinugtanon diha sa ilang Dios. Nowhere is the wife instructed to enforce this commitment on her husband. Nagpasidaan o nagpahibalo ang Dios. Hallelujah. Mahitungod sa gitawag na to o commitment sa ang usa ka asawa sa iyang commitment ngadto sa iyang bana o ang bana ang iyang commitment ngadto sa iyang asawa. We need to focus our own obedience and responsibilities. Muna'y atong tun-an o pukusan pag-ayo ang atong gitawag na to pagkamasinugtanon o ang atong mga responsibilidad na atong buhaton kanunay. Unsa man ang atong mga responsibilidad sa bana o kasawa. Sa verse 22 up to verse 24, wife, submit to your husband. That's the number one. Mga asawa, the first role or responsibilities ingon nga mga asawa, submit to your husband. Hallelujah. Biblical submission described. Gihulagway din eh kung unsa gayon ang gituwag na to o submit. Ang pulong submit usa ka desisyon to voluntarily place yourself under her husband's authority. So usa sa to pa imong desisyon o voluntaryo nga imong ipailalom ang imong kaugalingon sa imong bana sa iyang katungod diha kanimo. It is to place or to it is to give place to his position as God ordained leaders in the home. Wala magpasabot nga kung ikaw asawa, ikaw na'y pinaka-bright, mas maayo pa ka sa imong bana, wala magpasabot na you are the leader. You are the head of your family, of your home. No. Hallelujah. Kundili, ang bana mo'y gingon sa Biblia nga mo'y ulo sa pamilya.
maoy gitawag nato leader sa pamilya. So ang gikinahanglan sa asawa is to submit. Unsang pulong submission sa biblical nga paghulagway, a decision to voluntarily place yourself under your husband. Submit to your husband. Submit as unto the Lord. Hallelujah. You are really submitting to Christ's authority through your husband. So ang imong pagsubmitar ngadto sa imong bana, ang imong pagsubmitar ngadto sa iyang leadership, usab ka usa ka paagi nga ikaw misubmitar sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Reason for submission. Unsa man ang mga rason ngano nga ang sawa usubmitar man? Una, ang rason ngano nga ang asawa mo submit, una, the husband is the head of the wife. Tungod kay siya ang pangulo. Ikaduha, establish pattern of creation. Pattern to repeated in the Bible. Kadaghan gibalik-balik sa Biblia. Sa 1 Corinto 11, versikulo 3. Another reason, this reflects Christ's relationship to the church. Hallelujah. So, sa kinikahulagway sa relasyon sa atong Ginoo. Hallelujah. Sa church, ngadto sa Dios. Mo'y hinungdan nga ang asawa mo sapitar ngadto sa iyang bana ingon nga ikaw ang asawa ni sapitar usab ngadto sa Dios. Husband, lead Christ or lead as Christ lead. Acquiring leadership, not controlling. Salamat sa Ginoo. Ikaw po ba na, imong nakita ang pagkamatinahuron sa imong bana, ayaw po abusahi ang iyahang pagsubmitar diha kanimo. Hallelujah. Now, let me tell you four things that destroy biblical submission. Upat ka mga butang, na akong isulti ka ninyo ang ano nga nahanaw kining itawag na ito pulong submission. Qualifying submission. Ingon siya, I will follow my husband if tunay kondisyon. If, kanang pulong if. Musunod lang ko sa akong bana kung. Hallelujah. Salamat sa Dios. Another, kining gitawag na to grudging submission. I will follow my husband, but I don't like it. Murag ipugos. Hallelujah. Sunod lang ko niya. Pero di ito ko. Wah, di ko muangay yan eh. You follow, but not joyfully. Sunod ka, pero wag ka magmalipay yun. Sa imong pagsunod, sa imong pagsubmitar, ngadto sa imong bana. Unay gitawag na to grudging submission. Another thing, kining gitawag na to faithless submission. Kung sa mga faithless submission, I will follow my husband, but I am or I'm afraid he won't lead us properly. So doon ay mga kondisyon. You will follow. You are not doing it with confidence.
in the Lord and in your husband. Hallelujah. Last one is kining gitawag na to for submission. Kanang pinugos. I will make you follow me. Hallelujah. Husband, you are never told to enforce this command. Wala mo ingon ang Dios nimo niini. Imong i-enforce kini nga musugot kag sa dili, musunod ka nako. No. Your authority as husband in the home is not a controlling. Listen to me, husband. Ang imong katungdanan sa imong panimalay, hallelujah, is not controlling or harsh. I-harash nimo or uncaring dictatorship. Dili. It is to be a wise, prayerful, caring influence of leadership. Mo na gikinanglan sa Dios nimo ngadto sa imong asawa. Hallelujah. If you have to remind people that you are the leader, you probably aren't. Salamat sa Ginoo. Suwarita sa husband. Kaganina, ang akong gingon, kaganina, submit. Wife, submit to your husband. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Unsa man po'y responsibilidad, sabana, aron dili gubot ang pamilya. Aron, mulahutay kining gitawag na to, kaminyoon, ng inyong giplano. Sa responsibilidad sa bana, husband loves your wives. Versikulo 25 hangtod 30. Ang gugma, ang love, gidescribe sa Biblia nga gitawag na to agapaw or agape, usa sa mga Griego nga pinulungan about love. Gini nga gugma nga gipasabot dinhi sa Dios, nga love, husband, love your wife, agapaw. The love that characterize God, there is no condition. O kini nga klase sa gugma nga gusto sa Dios nga imong ihatag ngadto sa imong asawa, agapaw or agape. It is the same love that Christ has for the church. Maoni nga klase sa gugma, pareho ra ni kag gugma nga gihagi padayag ni Kristo Jesus ngadto sa iyang iglesia. He died for us. He gave His life for us because He loves us so much. Hallelujah. Self-sacrificing. He gave Himself for her. Interested in the welfare of the one love. Tungod kay ni gugma siya sa iyang asawa, ang iyang tinguha mao ra gayud ang gitawag na to kaluwasan sa iyang higugma. Nga malayo sa tanang kadautan, malayo sa tanang katalagman. Tungod kay naa siya nga naga-embrace niini. That is our responsibility as husband sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. It is the same love you have for yourself. Ngano man, pareho ni sa gugma sa imong kaugalingon.
Wala pa ko kitang tao nga wa mahigugmas iyang kogalingon. Bisan unsa ka daotan ang iyang gihimo, he love himself. He cares himself. Iya kining gipakaon. Hallelujah. Iyang gitagad, iyang gibistian. Ingon ni ini ang paghigugma nimo ngadto sa imong asawa. So, the application, husband. Christ gave his life for the church. Ingon nga si Kristo nagahatag sa iyang kinabuhi ngadto sa simbahan. Are we giving our lives for our wives? Makahimo ba usab kita paghatag sa atong kinabuhi alang sa atong asawa? If we took an inventory, we would soon know the answers to that question. How loves your wives? Unsa o gihigugma ba nimo ang imong asawa? Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Our checkbook, does it show that you are more concerned about your need and wants here or want or here? Ang imong pagtagad sa panginahanglan sa imong asawa sama sa pagtagad usab nimo sa panginahanglan sa imong kaugalingon. Our calendar that it shows that we spend time with our wife. Nga doon na po kay panahon, oras, alang sa imong asawa. Hallelujah. Just to be with him. Enjoy their company. Uyogi siya. Pagkalipay ka, kauban ka niya. Our speech. Does it communicate tender afflections, encouragement, understanding, appreciation? Gihimo ba ninimo? If you love your wife. Dilibasing ka. Kanunay, ngato si imong bana, ngato si imong asawa. Imo bang gipakita ang imong tender affliction sa imong pagtagad kaniya? Sa panahon sa iyang problema, naa ka ba sa iyang kiliran sa pagdasig kaniya? Pagsabot kaniya? Pag-appreciate kaniya sa tanan niyang ginahimo? Hallelujah! Does it sound demanding? Dili nga ang iyang madunggan sa imong mga ngabil mo o ang mga pulong mga singka. Pulong ng mga bugat, pagpasakit sa iyang damdamin. Uncaring, why pagtagad kaniya? Uninterested. Looking back, sa dili pa mo magdiayo, unsa kakakir sa imong asawa. Tingali mang lakaw mo sa kadalanan, kanunay naa ka sa danger side, kanunay nimo siyang gigunitan ang iyang mga kamot. Hallelujah. Kung mapandol man siya sa iyang gilaktan, imong hapuhapon, tayhupan ang iyang mga tiil. Ug makadungog siya pulong, gikan kanimo nga lumo. Apan sa diyang naminyo na mo, nausab ang imong pagtagad. Sa unang panahon, manglakaw mo, kuyugan nimo siya always in the danger side. Pero karon naana sa danger side, ikaw naana sa safety.
Kung mapandol, di na siya kadungog o glumog ng mga tingog gikan kanimo, kundili ang pulong ng mga itawag na itong sakit, ang pagkadanghag. Hallelujah. Salamat sa Dios. Gunita ni mo kanunay, sikit kayo mo kanunay, sa managuya po mo. Pero sa diyang nahimo namang magtiayon, tagsang kilometro ang distansya. Mao ba na ang gugma ng imong gisaan sa imong asawa sa panahon nga nagatubang kamo sa salat sa kaminyo? Praise God. Glory to God. My prayer, ang akong mga pagampo, do they express gratitude to God for our wives? Hallelujah. Do they contain reference to her need, her heart, her responsibility, and her challenges in life? Glory to Jesus. Nindot kayo, iksuon ko sa Ginoo. Kang akong ingon ana ang kahimtang sa atong pagdumala sa atong mga mahal sa kinabuhi. Katuo ko matuman ang imong giingon dito sa salat sa kaminyoon, tell death do us part. The beauty of God's patterns is that it answers our deepest need. Hallelujah. A wife's greatest need is to be secure in the love of her husband. Mauni ang pinakadako nga gipagikinahanglan sa usa ka asawa nga siya secure, safety sa gugma sa iyahang husband. And the greatest need sa iyang husband is to respect or is to be respected by his wife. Kaming mga bana, nagpaabot usab kami ng among mga asawa, morespeto ka namo. I believe, tuo ko, God made us that way. Mao ni gusto sa Dios. He created us with this relational need in marriage. When wives submit to their husband's leadership, he finds it's easier to love her. Hallelujah. Ang mga bana, kung nakita niya ang respeto na gihatag sa iyang bana kaniya, sayon ra kaayo sa bana ang pag-release sa iyang gugma ngadto kaniya. When he loves her selfishly, she finds it easier to submit to him. It is a beauty or a beautiful pattern. Nindot kayo tan-aon ang pamilya. Dili ka kadungog o gubat sa panimalay kung ang asawa morespeto sa bana ingon nga pangulo sa maong panimalay. Kunya ang bana pod mohatag sa iyang gugma sa iyang asawa,
sa paagi, sa iyang pagtagad, sa panginanglan, sa iyang asawa, pagprotihar ni ini, paghatag o proteksyon ni ini, o pagtagbo sa tanang mga panginanglan, o paghatag sa iyang panahon, ngadto sa iyang asawa, kana nagpadaya, nga ikaw, nahigugma, gayon, ngadto sa imuhang asawa. So this is my conclusion to you, my brothers and sisters in Christ. Panapos. Wife, asawa, if your submission to your husband was the only indicator to others of the relationship of the church to Christ, what would it communicate? A voluntary joyful following his leadership. Husband, if the way you love your wife was the only indicator to love of Christ's love for the church, what would it communicate? A selfish sacrifice or sacrifices or sacrificial tender love for her welfare. There may be husband and wives here today that need to swallow their pride and confess the sin to each other. Wouldn't it be wonderful if a distant or lifeless marriage was transformed into a vibrant, loving marriage? It can happen. May God make it happen for every marriage here today. Ang disenyo gayod sa Ginoo na ato unta gayong matagamtaman ang kalipay sa atong kaminyoon. Hallelujah. Sad to say, adunay kaminyoon karong panahona. Grabe kaing grande. Pero wala mo last forever. Because lack of submission to each other. Nakulangan o submitar sa matag-usa. Nakulangan sa gitawag na to, gugma sa matag-usa. Ang gugma mo ang pagsabot sa iyang pinaka weakest sa iyang kinabuhi. Ang gugma mo tabon sa sayo. Ang gugma mahalotayon o matinuhoon ang gugma. Ang gugma dili bastos. Dili sukano. Dili andakan. Hallelujah. Naatan ini mga kigsunan ko sa Dios. Hallelujah. Nagtuo ko. Ang maong kaminyoon, malipayon. Ug makaingon ko, maong kaminyoon, gi-pattern. Nga nang ilang giingon, made in heaven. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Dili kay made in heaven tungod kay dako kay kagasto, daghang kay kagbisita nindot inyong kasal, daghang telebisyon, daghang mga kamera naga surrounding kaninyo. No, dili. Dili. Kung dili makaingong kag made in heaven ang inyong kaminyoon tungod kay napuno sa himaya sa atong Ginoong Dios. So lastly, my brothers and sisters in Christ, husbands and wives, do your responsibilities. Husband or wife, submit to your husband and respect.
husband, love to your wife. Amen. So salamat sa Ginoo, mga kingsunan ko sa Dios, kininyong bus nga lagat. Bishop Ricardo ko to naman namilit na sa kaninyo. Apan sa dili pa ko manamilit kaninyo, iksun ko sa Ginoo, ikaw karon nga nanagatubang ka na ko sa telebisyon, sa imong problema. Kung ikaw nakaproblema sa inyo kami nyo, try to kanang itawag na to meditate. Try to evaluate. Kanang itawag na to nga imutanaw na imong kogalingon ba? Sa inyong kogalingon sa inyo kami nyo. Asa mo dapit na kulangan? Nanong ingon animan nga mura magwala na kay gana sa imong asawa. Wala kay gana sa imong bana. Hallelujah. So, ngayon tapos ay ilas Ginoo. Ang kabubuton sa Dios, ang design niya sa kami noon, mo nga, mo propagita, daghanta, mo sana yung atong kaliwatan, kunya mo sana ay kiniwid love, and respect, and submission. So, kung makatabang ko ninyo sa inyong mga problema, sa mga pag-ampod, ato na yung buhaton, igala ko sa Dios. Iwa man tayo laing mahimot ni ini, gawas sa mga pag-ampod. Anay no, God will restore our relationship. Hallelujah. Tungod kay Dios siya nga nagtan-aw nato nga naata kanunay nagmalipayon taliwala sa kalisdanan. Ampo ta sa ngalan ni Jesus, nagampo kami kanimo Ginoo ninihigayon na karon. Sa gitawag na mo nga mga pagtulunan nga among nadunggan karon about our relationship, our husband and wife, Lord. Thank you. Nga imo kami gitudluan Ginoo nga ang asawa kinanglang mo mo submit si ngadto sa leadership sa iyang bana. O kasalamat o Dios ang bana o sa Morisman with love Ginoo, dili arrogantly, dili tyrant ang iyang pagrisman, kun dili love ang iyang ipakita Lord, dili pulong nga sakit kun dili gugma Ginoo ngadto sa iyang asawa o Dios. Salamat nini nga mga pulong nga among gipatalingugan. Salamat nining kung doon ay mga kaigsuunan, mga mga minyo karon nga nagaproblema, nga gitawag na to unsaon paglahutay Ginoo. Lord, salamat nga mapay imong itudluan sila nga ang matag usa kanila mabuhat lang sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad aron ang ilang kaminyoon mulahutay kini Amahan uban ang grasya gahom gikan kanimo. So salamat ining tanan. At ang mga pagpasinungog, pasalamat imo lamang sa ngalan ni Jesus, nga among Ginoo, among mangluluwas. Amen. O, amen. So, salamat sa Dios, higala ko sa Ginoo sa imong pagpatalingog karon, sa pulong sa Ginoo, sa atong mga pagtulon-an karon, mahitungod sa role and responsibilities in Christian marriage. O, tuko nga kung mahimo na to, ang matag-usan na to, ka mga papel, ang linugdangan ni ini, happy family. Hallelujah. So, manamilit ko kaninyo apan sa dili pa. Ininyo bus nga lagat, Bishop Ricardo Cortuna, ang simbahan na din sa FGK building sa second floor, Anima Street, Barangay Aguada. Doon nata, kung gusto kang bumisita ka na to, join ka na to sa itong mga pagsimba, join with us. Matag Sunday 8:30 until 9:30 ang atong Sunday School, and then 9:30 until 11:30 mo ang atong Divine Worship. Come and join with us in our worship to the Lord. Hallelujah. Dalay ko na nga lang sa Ginoo. Kung nakinanglan ka mga counseling, don't hesitate to come or to call me in my hotline number na imong makita din sa television. Tawagi lang ko o ako mo respond ka din mo o kung dili, kung ganahan kang makisulti ka na ko in person, you can visit me in ground floor sa FGK building ang atong opisina. Natakanunay din na eh, o pwede makontak ko ni most personal o pwede po na imo kong tawagan sa cellphone number o sa telepon. So, dalay ko ng alas Ginoo o ako manamilit na kaninyo mga kiksunan ko sa Ginoo ako mingon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kininyo po sa kalagad, Bishop Ricardo Cortuna. Bye-bye and God bless you. Kadto ang Kristohanong programa sa One TV Usamis. Karun ang adlaw sa kaluwasan uban ni Senior Pastor Reverend
Dr. Ricardo M. Cortuna, ginagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios og nagpakabana alang sa kaluwasan sa matag-usa. Hangtod sa sunod ngayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.